Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan. Petsa 5 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 8, bersikulo 21 ngadto sa 30. Unya miingon usab si Jesus kanila, "Mulakaw ako og mangita kamo kanako, apan mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Dili kamo makaadto sa akong adtuan." Busa ang kadagkuan sa mga Hudyo nag-ingnanay. Maghikog bakaha kini siya nga nag-ingon man siya nga dili kita makaadto sa iyang adtuan. Si Jesus mitubag, "Kamo taga dinhi sa yuta, apan ako gikan sa langit. Kamo nga taga dinhi sa kalibutan, apan ako dili taga dinhi. Gisultihan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala ug mahitabo gayod kini kun dili kamo mutuo nga ako mao." Sila nangutana kaniya, "Kinsa ka ba di ay?" Si Jesus mitubag, "Ang gitug-an ko kaninyo sukad pa sa sinugdan. Daghan akog ikasulti og ikahukom bato kaninyo. Apan matuod ang gisulti sa nagpadala kanako og ang ako lamang nadungog gikan kaniya maoy isulti ko sa kalibutan." Wala sila makasabot nga nagsulti siya kanila mahitungod sa Amahan. Busa mingon si Jesus kanila, "Kung inyo nang iisa ang anak sa tao, mahibaluan ninyo nga ako mao ug unya masayra ninyo nga wala ako magbuhat sa kaugalingon kong pagbuot kundili nagsulti lamang ako sa gitudlo kanako sa Amahan. Ug siya nga nagpadala kanako naguban kanako. Wala ako niya pasagdi nga mag-inusara kay nagbuhat man ako kanunay sa makapahimuot kaniya." Daghan ang mituo kang Jesus, human niya isulti kining mga butanga. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.